Nganong kontra man ni Hesus kaning mga taong mangayog milagro? Dautan ba ang pagpangayog milagro? Dautan, dili? Dili oy. Pero nganong tawgon man ni Hesus og dautan kining mga tawhana kung mangayog milagro? Unsay tubag ninyo? Wa sa ko'y tubag nga klaro. Kanang milagro, kana bitang doon natay kanang mangayo na tag milagro ba? Murag gusto nato nga sukdon ang Ginoo og testingan ang iyang gahom kung tinuod ba gyud. Mao nang og doon na kay sakit nga cancer stage 4, "Ginoo, kung tinuod kang nahigugma nako, ayuha ko nining akong sakit." Sa ato pa day, og dili ka maayo, dili na ka motuo niya. Inana ba? Kay ang imong gihatag niyang standard, sukdanan nga kuhaan ning akong sakit nga murag imposible nang maayo. Nya kay gamhanan man ka, nothing is impossible man nimo. Kuhaan ni. Oh, magic ba, magic. Nya lain pa gyud kanang moingon ta pananglitan og, "Ako, Lord, kana ganing sana tiguang nako, mangita ko og Valentina aron maminyo ko or Valentino, wa jud ko maminyo. Tagae ko og bana or asawa." Ha, abot dayon. Ah, para unsa man na? Para gyapon sa imong gusto nya imong pabuhaton ang Ginoo. Mao nay nahitabo sa istorya ni Cain ug ni Abel. Si Cain naghalad sa Dios sa iyang mga abot sa iyang uma. Si Abel naghalad sad sa Dios sa iyang mga abot sa iya ditong mga kahayupan na iyang giatiman. Kinsa mang halad ang gidawat sa Ginoo? Kang Abel. Unya pagdawat nas Ginoo sa halad ni Abel, iyang gisalikway ang halad ni Cain. Ngano man? Tungod kay nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni Cain og ni Abel. Ang kasing-kasing ni Abel mapaubsanon, mahigugmaon og puno sa pagtuo ang iyang paghalad sa Ginoo. Samtang si Cain mapahitason og kasing-kasing, wa siya'y pagpaubos, unya nang diktar pagid siya sa Ginoo nga, "Ginoo, dawata ning akong halad." Basig niingon to siya, "Ako goy maguwang, unahan nig dawat ang akong halad." Sus, gidawat nun ang iyang manghod. Mao tong nigawas dayon ang iyang jealousy na sina siya, na suko siya, nganong ang halad ni Abel mao na hinoy gidawat sa Ginoo, ang iya wa. Pero ang Ginoo misulti niya siya, "Nganong nasuko ka man?" Natanawa ha, di ay gibutang dire, "Kung maayo pa ang imong gibuhat, magmaya ka unta. Apan kay dautan man ang sala, nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo, busa kinahanglan buntugon mo kini." Unsa mang salaa? Self-centeredness, self-righteousness. Gitawag na nato in general garbo, pride. Ah, sige, lingay mong tupad. Ing na wa ka dihay pride, na wa kay pride. Kanang pride, kanunay ginang mutudlo nato nga kita gyoy masunod, kita gyoy sakto. Unya kung tan-aw gani nato nga murag ang atong isig katawo maunay gidayeg sa uban, masuko gid ta. Masuko mo na inig tan-aw nimo sa uban nga mura magidayeg ang iyang buhok. Mab, suko na ka nganong gidayeg siya. Imo sang himuon imong buhok nga parehas iya. Tan-aw na to kinsay daygon. Oh, ana, ana. Tan-aw nimo sa imong silingan nga gipapintalan iyang balay, bag-og pintal niya, tan-aw nimo murag gidayeg, ah, pintalan ko sa ning ako. Ana. Sa ato rong mga politicians, kinsa may Cain, kinsa may Abel? Kinsa may dapat natong butaran, ang mga Cain og batasan o mga Abel og batasan? Kusgan. Nya na mo'y nakit-an nga Abel og batasan ron sa mga nanagan gikan sa nasyonal hangtod sa lokal. Na? Giling imong tupad ing nanana kay Abel. Ina ko nanay Abel. Di na madali ha, di na madali og tan-aw. Kinahanglan gina di man ta Ginoo, may man tong Ginoo kay inig tan-aw niya, inighalad, kakita man siya sa atong kasing-kasing. Pero kad kita, di man ta kakita. Kamo kakita di mo sa akong kasing-kasing di ay. Hay maron akong kasing-kasing to as madre o to. Wa mo kita ana oy. Pero kung inyong pamalandungan ang akong mga buhat unya inyong sundan, gitawag na siya og discerning actions. Kana bang imong sundan ang tao ba sa iyang mga buhat, mga gisulti. Anha nato makita ang atong bulok, kinsay Cain o kinsay Abel. Una, kanang mga Cain, ang ila nang gihigugma ang ilang kaugalingong bulsa. Ana. Ang ilang kaugalingong bulsa. Hisgot lang tag bulsa kay common kay ni sa atong katilingban. Bisag asa dinhi simbahan, mga leader sa simbahan, leader diha sa politika or leader diha sa business world nga mga employers or mga managers or unsa diha. Kung ang ila ganing bulsa mo ilang punon pag-una, nya ang mga tao nga ilang giatiman awahin na lang, sobra na lang ilang ihatag, kana mga kaina sila. Nya unsa may mahitabo ana nila, kana mga lidera, madinhi man sa simbahan, mga pari, mga obispo, or diha mas politika, mga presidente, hangtod sa barangay konsihal, sila man ay mga leaders. Muasinso na sila, pero ang ilang giatiman nga lugar or opisina maut-ot. Sila muasinso, mudaghan ilang kwarta, mudaghan ilang mga butang nga mapalit nga mga mahalon, pero ang ilang giatiman magkalisod. Ah, mao na gitawag gani na nato graft and corruption. Niya, namoy nakit-an ana aron sa ato mga politicians nga nanagan nga ayaw nagbutari. Kana bang ang ilang ilang unahon ilang bulsa, ayaw nagbutari. Mangita tag mga tao nga dili bulsa ang gihuna-huna nilang kaugalingon kung dili ang bulsa ng bayan, ang kaban ng bayan. Dili kay magsigis lag panguha gikan sa bulsa sa atong nasod isod sa ilang bulsa, kung dili punon unta nila ang atong bulsa sa nasod. Mao na. Nganong hilo man kay mo? Napakahisod ang atong bulsa sa nasod? Napa? Napa? Sige, sige, tubag, napa. Ambot lang. Basta sa atong budget karong 2025, mangutang kuno tag another 1.5 trillion man tingali to. Unya ang atong existing karong utang naa na sa mga 16 trillion. Isip nasod ba? Kana kay naay utang sa ato pa, wa nay sod. Unya kung manguha pagitag mga politicians karon nga molingkod sa atong nasod nga kusog kayong manguha gikan sa bulsa or sa sudlanan sa atong nasod isud sa ilang kaugalingong bulsa, samot kitag kalugmok. Nya dili naman ta mga buta, dili naman ta mga bungol, dili ta mga tao nga nataw gahapon nga wa ta kahibaw in the previous years kung unsay nahitabo. Kanang nanagan sad karon, kasagaran ana nila pulos man na nato kaila na kail, kahibaw man tag kinsa na sila, unsa na ilang binuhatan. Di na lang sad tingali na nato itugot oy. Ayaw na lang butari na mga Cain, aritas mga Abel. Ang second nga kinaiya sa mga Cain, traidor. Traidor. Unayon niyag patay ang iyang igsuon. Unayon niyag patay ang iyang higala. Unayon niyag patay ang iyang iyang ka sa tawag ani atong kana bang pulos ta Pilipino ba, sa tawag ana, kanasod o kaigsuonan, no, kaigsuonan nga Pilipino. Ana bang dili siya maluoy sa iyang igsuon, di siya mo care mo. Nang gipangutana siya ni sa Ginoo si Cain, ang Ginoo nangutana niya, "Cain, hain man si Abel nga imong igsuon?" Ang tubag ni Cain, "Ambot, magbalantay bagud ako sa akong igsuon? Am I my brother's keeper?" Gilinga imong tupad. Ingna, "Mo care ka nako?" Ingna kano. Ingna, "Ke, mo care ka nako?" What? So, kamo ni mo care mo nako? Hoy, kusga. Ayan, ipalit mo slot. Oh, ba, oh, na. Sa inyong paminaw, ni care ko ninyo? Ah, tigpa karon ingnon sad mo niya inighuman libak ko na human. Kana bang andam kang muamping sa imong igsuon? Yes, we are all brothers, sisters, keepers. Mao na atong misyon. Pero kanang mga tao nga mga Cain og batasan, unayon. At tanawa diya sa atong mga politicians, kinsa nang mga tao nga kusog kay mangunay. Kung kinsa tong nisuporta nila sa una, karon ila nang kontrahon. Kinsa tong nidawat nila sa una, ila nang ipapriso karon. Kinsa tong naghago para pagpanday sa atong nasod, pagdipinsa sa atong nasod, maupay ilang i-contempt o ipapriso. Kanang mga klasihas politics, politicians, isalikway sa na nato ay mga Cain na, mga Cain. Ana. Kamo nalay pangita diha na man daghan social media. Hapitan na nila rong ako mabi, akong magunahan karon sa social media kay magrally sila karon karong buntaga. Inig 2 hours after nanay gi-post nya, tan-aw sa kaspikas ana unsa sa ilang post. Isig mo na sila og kana ganing pa pasikatay ba. Ah, madali ra gyud masakpan niya. Kita nga nagtan-aw, kita mga botante, tan-aw nato ang dagan sa ilang pagpangumpanya, ang mga komentaris, ang mga reaksyon sa mga tao. Kay kana manggong mo react ana, tan-aw mo rog YouTube, no, tan-aw mo og Facebook, ighuman ana nilag sulti, kakita nimo ay kumpiyansa diha. Tan-awa ang mga comments. Homogeneous gani ang comment sa ato pa, troll na. Troll ba? Kanang homogeneous, pasabot pareha ra jud comment, pulos nagdaig, pulos nagdaig. Homogeneous na, wa na gi, oh, homogeneous troll na, wa na gi open to public. Ang nag-comment-comment diha, ang ila ra sad ng mga troll. Pero i-open ganis public, mailhan na nimo kay mag-ana-ana ng mga komentaryo. Ah, di ba? Pre aning akong giwali karon. Tanawa niya ni inig comment ani. Di ba nay moingon, "Tambaluslos kang paria ka"? Nya nasa mingon, "Ganahan kay ko ng father siya, ah, hingwarta ng paria." Mga ana ba? Mo na tinuod nga yan na ganing comments. Nya tanawa ang comment. Ako anak ko diha makaton. Mailhan nimo diha kinsay Cain, kinsay Abel. Oh. Ay na lang mo pangita og daghan pa na magsalig ta ng ilang gipangsulti. Ang mo comment diha ron sa social media, kadtong nahibaw sa ilang kinabuhi. Nya mailhan na nato. Mao na human ana, mangayo pagitaglamdag sa Espiritu Santo. Holy Spirit, come, enlighten me. Kinsa may ako gyud aning pilion? O mo na ha, ang unang Cain, ang bulsa niya ay punon. Ang ikaduhang Cain nga mga politicians, traidor. Unayon niya og daot, unayon niya og kananaang in quotation, unayon niya patay ang iyang mga igsuon. Di siya mubati unsay gibati sa iyang mga igsuon nga naigo sa iyang mga bati nga mga actions. Nga ikatulo, sa man punan pa nato? Ha? Punan pa dili? Ah, ang ikatulo nga Cain, magsigi og pangitag unsay makatagbaw niya, bisyo. Bisyo ba? Muna si Cain gitagaag silot sa Ginoo, ni bargain pa gyud. "Ah, grabe naman sa dana, Lord. Ayaw sa na, Lord, eh. Grabe na sa dana. Unya patyon ko." Murag ang iya gyud pong self bisag in relation nas Ginoo, ang katagbawan gyapon niya mao na ang bisyo. Nya ako naman ang gitagaan og meaning ang bisyo, no. Kamo na lay nahinomdom pa mo sa meaning sa bisyo? Unsa gitong B? Di oy, taka lang mo babae niya ang laki day wa day labot. Ma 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 il malisyo na sa na siya noon. Bisyo ba, bisyo? Ang B related na sa sex, biga. Lust, urge, ana. Ah, sa Tagalog, libog. Biga, mababae man or malaki. Mao na nga magdunay homosexuality, dunay pagpangabit, dunay pagprostitusyon, biga. Manage your urge. Ang I, unsa man to? Inom, hubog-hubog, lasinggero, magsigig party, inom gyud hangtod buntag, magkamang nas kahubog. Nya ang S, sugal, sugal, porting sugal. Karon porting sugal sa atong nasod. Nya, why? Ah, kaninoon, kuan man ni siya, colloquial term sa atong Cebuano, yup-yup. Related na sa suyop or katong hit-hit. Mao na siya atong kuan, no? Ah, drugs. Drugs ang iyang meaning ana, yup-yup. Nya dayon ang katapusan, yu, utang. Sige yung pangutang, siging pangutang. Mulubo ang atong utang, mag-abot ng utang daan og bag-o. Una kana mga politicians nato nga magsigig pangutang, mao na sila atong likayan. No. Nganong dili man gyud nato gamiton? Nay usa ka politician karon nga mihimog analysis. Ah, di sa kumoto, verifyan ni ninyo ha. Pero ako la, mura man sad siya credible og naong. Iyang gi-analyze kini kunong corruption sa atong nasod, iyang nang gi-studyhan, mo average kuno nag 30% of our national income. 30%, 30% sa atong mga budget o mga income tuwa na mosud sa corruption. So iyang gi-analyze ang 16.32 trillion nga atong budget sa 2025, gipatungan na nag 30% nga corruption. Og kuhaon nimo ang 30% ana, naas mga 2 trillion. So mahimo ra gyud untang 14 trillion. Aw, sakto ba ko? Ang ato kunong projected income sa ilang giingon mao nang mangutang tag 1.5 trillion, moabot ra sad og mga 14 trillion. Mao nang mas short ta. Mas short. Ah, ato lang isettle ta lang sa 16. So 16 kuhaan og 30%, mahimong 14. Ang atong national income 14 ang ilang giingon. Trillion. Unya kay kanang 14 trillion kinuhaan naman na sa 30 sa 30% nga corruption. So kung ibalik nato, naa dihay 2 trillion nga gi-corrupt. Sa ato pa diay, kung ato pa gyud untang gamiton lang gyud ang ato ra gyung pundo sa atong nasod, naa unta tay 16 trillion nga wa lang gyud korupsyon. So maigo ra gyud sa atong national budget. Unya kay ang atong national budget, kung kuwaon ang korupsyon, 14 ra man sad, naa unta tay savings nga labing minus 1 trillion every year. Makabayad gid unta ta hinay-hinay sa atong utang kung mawala ng korupsyon. Mao na iyang analysis. Ambot mo tuo ba mo ana? Pero nagkinahanglan tag mga Abel nga mga politicians o mga leaders, dili ang mga Cain. Last na lang, lingi sa imong tupad. Ing na sugot ka mahimong Abel. Ing na. Sugot ka mahimong Abel. Pasabot, musugot ba kag magantos og mamatay para sa kaayuhan sa imong isigkatawo? Kana mao nay nindot.